Bisan holiday bukas kaganiha ang buhatan sa Commission on Elections. Apan nagmingaw ra kini og binus kaayo ang nagparehistro. Ani ang report. Hangtod alas 12 kaganihang udto, kapin sa 30 ra ka mga registrants ang nasilbihan sa COMELEC Mandawi. Tungod kay kapin 70 kaadlaw na lang sa dili pa matapos ang registration period alang sa 2022 elections, bukas ang ilang opisina bisan kun holiday. Karong adlaw, dili hinundaghan ang ilang kliyente. Tungod wala mi Saturday ug Sunday katong mga trabahante, mao na siya murag make time mi ba. Unta to. Unya, mingaw man karon, wala man kaayo puy nangari. So mao na siyang open jud mi og holiday niya. Samtang human makapahigayon og satellite o off-site registration, pipila ka semana ang nakalabay sa Barangay Kasili, ang COMELEC Mandawi maglisod pa pag-usab niini gumikan sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Requirement sa pagpahigayon og satellite registration ang zero COVID cases sa usa ka barangay. Naunta to katong sa tingob nya. By the time na mo reply na unta sila sa amo ang katong request letter kay ga inform kuno ang sa EOC nga naay isa ka positive sa tingob, so mao to wa na dayon. Samtang nakatala ang ilang buhatan ug pagsaka sa gidaghanon sa mga registered voters. Sa pagkakaron, mga 222,000 voters na ang nakarehistro apan ipaubos pa kini sa lain nga election registration board hearing. Sa katapusan nga eleksyon ni atong 2019, dunay 209,209 registered voters sa Mandawi City. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.